Uy. Basta. Kapuka po ning lugar ay magsige ra mag-ulan, pero murag gimingaw na kog sakay anang habal-habal nga motor ba. Ay, murag kuan kay ni ron, tsamba kay ni ron, kay murag madto ko Bansalan. Tangke jud ko ani ron kay ganahan jud po ko tangke ba, kay makita gud nimo tanang dalan. Imo tanan nang makita nga kuan ba, pero ambot oy nganong ganahan man jud ko mo tangke-tangke eh. Ato jud ko Bansalan ron para makasakay lang jud ko, makatangke lang jud ko motor ani, magulat ko motor diri abi. Sa nang mga habal-habal diri eh. Kung dili dagag pasero ang mga habal-habal kung tangke gyud ko. Di magugnahan na nang magtalikod ko eh, kay usahay ang driver ba kay ilok niya. Masahay po ang pasahero po ba kay ilok naman ang nakustubangan kay para bahalag akong ilok ilang masimutan. Basta kay ilaha di na ko masimutan. Kung tangke gyud ko ron ay magbuot. Uy. Kinsa man pud ning bayhana ni, murag wadto pud guro nig Bansalan ba niya. Murag mo tangke ni ron. Ah, di gyud pwede. Ako jud mo tangke ron ug makiglali siya ay. Sumbagay yung banat ani ron, pero basta ako mutangke gyud ko, way mo kapugong ron, mutangke ko, bahala na siya diha. Musakay pud siguro ning bayanan ni ay kinakatangatang man sa dalan. Ug mag-ipaluyo ko ron, ah, di jud ko palabot, mutangke gyud ko. Bahala na siya diya, balag maglalis ming duha. Kinsay malupig namo, basta kay ako di gyud ko magpaluyo, mutangke gyud ko ron. Ala ka nang bayhanan ka. Ako ka ang pangutanon ning bayhana no ug mo. Sakay ba niya, basing magpatangki pud ni ba? Mas may ning may balan ako. Ah, miss. Magpahabal ka ay. Atang kaghabal-habal? Ah, oh. Gaulat ko gani ko diri kay musakay pud ko kan, habal-habal nga motor. Ah. Pareha reta. Nagulat po ko og kuan habal-habal. Tayron kauna lang ito tangki jud kuan ni ron. Unhan jud ako ni te sa bagay dako kay kog lawas, pila re pagtuklod ana, basta tangki jud ko. Okay ko, ano re? Ay, Esa, Tangki ko ba? esa, ma, pasok ka ba? Tangki ko ba? Tangki ko ba? Esa, kadali lang. Ako ba? Ako tangki ba? Ako tangki ba? Ako tangki ba? Ako nakauna ba? Ako nakauna, ako nakauna. Esa. Ako nakauna ba? Ako nakauna ba? Na. Mani. Esa, bita, esa. Esa, mapasok ka diha, day, mapasok ka diha, ma'am. Ako nakauna ba? Esa, Ako lagi tangki lagi. Ako lagi tangki lagi. Ako nakauna ba? Ako nakauna ba? Ako lagi nakauna. Ako nakauna. Ako nakauna, ako nakauna ko Andre. Oo, di ba? Daghan kay bakante luyo. Ako lagi tangki lagi. Esa, wait, paminaw sa mong duha ba? Ako dagi ba? Esa, esa ba? Ah, ba? Ako may una kaniya niya Daghan kita. bakante luyo ba? Oh. Ayaw ka. Ah, sabi, ah, sabi. Ah, sabi. Hawa sa daw. Ako lagi ba? Ah, sa. Dako luyo na una din si luyo basta dakuan. Napay bakante sa luyo, ma'am. Lagi ko dre. Ma'am, napay, Ano esa. ni lagi ko tangki lagi ko kay ako yung una ni gawas diya ba? Ako una ni atang diri ba? Lagi ako. Saan man nga dapat isa ra man gyud ang mosakay sa tangke. Ako lang, ako lang dira. Ako may una ni Dire ba os luyo? Bisan pa kay ako yung una ni Kwan dre. Di lagi ko ganahan ng luyo. Esa, bita, esa, esa. Esa, bita, esa. Luyo ba luyo? Luyo. Esa, ay paminaw sa mo ba? Kalas kay gasolina. Ah, pag paano na lang gyud ninyo? Bikin sa diri kay isa ra gyud. Ako lagi. Ako lagi, Ako lagi ako. Ako may una ni gawas. Bisan pa, wa man ay pauna Ako ako may una ni naka. atang. Ako yung nakauna diri ako ani. Baan niyo duha. Ani ba? Ito, isa may ano na lang. Bato-bato pick mo. Sige. Oh, sige. Sige. Sige, bato-bato pick mo. Kapila man. Kung kinsay mo Isa ra. Eh, katulo. Kung kinsay makadaog og kaduha, mo'y mo sakay diri sa tangke. Sige. Sige. Bato, bato. Bato pick. Oh, daw Daog ko. kag isa. Sige. Bato bato pick. Oh, Daog daw sa isa. ko. Daog na. Ay, daog Eh, sa daw ko duha, gunting, duha. gunting ano ko na ng papel. O daw na ko eh. Nasa Daog lang na, last. bildi kami. Ito pa man to. Duha gani. Padara Eh, di na. ko masugot oy, bahala ka, di ko. Ay, ako. Dito ko tahanan na betag ta pa na bato-bato pik. Basta ako'y tangke. Di lagi ko. Bato pick. Basta ako'y tangke. Ako. Di ni makasa. Eh, isa, isa. Ako lagi tangke ba? Ako lagi tangke, ako lagi tangke ba? Ko na ko, ma'am. Oh, muad ko pa namasahiro ra baya ko nya. Pati na na kong hugawa, ma'am. BW na ko kumplete be basta tangke ko. Ay, isa. Ako lagi Bisan tangke pagpila ba? Ako ka. tangke ba? Ay, isa. Ay, isa. Dire ni luyo. Dili lagi ko lang luyo lagi, tangke lagi ko. Bita kay ko grason nga nung di ka mosakay diri sa luyo. Paminaw. Usa pa. Paminaw sa ba? Tagay ko grason. Dili ko ganahan sa luyo ko kay ngano di na ko makita tanang view. Mas may nang tangke ko kay malangap na ko tanang hangin, makita na ko tanang view. Muna akong gusto nya basta di ko gusto og luyo. Nganong di man buka mo sakay daw Ikaw po daw. sa loyo? Ganahan ko diri sa tubangon ba kay ma-feel na ko ang kuan moment. Moment. Unsa pa? Ma kuan para dili ko makasimot og ini order diha. Eh, ano Ay, di ko ganahan. Bilag ka ng bawg. Ilok ng driver ug kanang pasahero. Hoy, excuse me, di po taong ka mo ilok, no? Gimension na ikaw man. Ano man ka? Pasahero. Tangke ko. Ay sabi. Bata ani oy. Diri na lang jud ang isa be. Tangke lagi ko ba? Dali man ako complete, bisan magpila basta Ako tangke problema ko. po nako. Di man ko bahog ilok si muta. Bahog ka ko kog ilok. Ingon ba day ko Kamot man? kay ko. Sige na ba? Kamo nyo, pagdali mo kay ako, napag ko'y atuan. Tangke ko. Ay sa ba. Hawa da Grace. Tawa ba? Mutangke ko ba? Sa man ni oy. Ah, Mutangke lagi ko kay ako'y nauna og atang diri ganiya sa dalan. usa mo bato-bato bek be. Ang makadaog mo na gyud akong patangkihon. Ah! Oh. Tangke ko. Katulo, Ayaw ko katulo. katawi kay nadaog ko ganiya kay nasiro kay ka. Katulo, katulo. Gi, batik. Ge. Gi. Bato, bato, pik. Bato, bato, pik. Ah! Hoy, kadra na ko ganiya. Di isa pa. Duha na. Eh, ako gani ganiya na daog. Ako ba? Ako ko. O ka na nagtangke. Ay, sakay. Ay, di ko palabot mo. Ay, ubi, mutangke po ko be. Unsa man ni? Ay, mutangke nga ba? Di ba? Ano? Mutangke lagi ko. Tangke ko ba? Ala. Naog sabi, naog sabi. Naog sabi, naog sabi. Tama ba? Naog sa, naog sa. Ang maayo ani paabot na lang mo laing motor. Ah, dili lagi. Oo, Kay nagdala. tama. Daghan pag nagtorno dito. Di ko gusto. Daghang nagmotor. Gusto mo kanang motor nga way pasahero. Oh. Mutangke lagi ko. Ako pa ninyo Lagi naman ko. itong sariling motor kung di mo gusto. Mutangke lagi ko ba? Ay sabi. Yeah. Ah, akaw tangke? Akin, sige, ako tangke. Ay, di ko. Ay, hawa ba? Ay, di ko masakay po. Sakay mo, Des, Dili Leo. lagi ko, dili ko. Di mo masakay? Di lagi ko basta di ko tangke. Ala. Ala, ako ko, di po ko basta di ko tangke. Sakay na lang, di ba? Sakay na lang, di ba? Sige, sakay na lang, basta tangke lagi ko. Sakay gani diha. Dali na lang kayo mas no. Tangke lagi ko. Ba, awa di be. Tangke lagi ko ba? Nanaw sa dabi. Sa muka ning mga passenger na to eh. Tangke ko be. Tangke ko. Ay sabi. Wala nila lang. Ay bangil na diha. Na. Kalsuhi kay dagko kayo. Gusto na ko ako'y tangke. Ako'y una. Ha, ako. Ako'y una ba para makita na ko ang view. Di mo maluya na akong ligid og kuan unsa ni? Anemic na unsa ni? Ang una, ang dako, oh, dako man kog lawas, ako'y una. Ako yun na. Sa Sama ning sa sabi. Di man gyud mo magkuan, mag-ilok man gyud mas tangke. Duha na lang mo tangke. Musugod ko pero ako'y una. Sige ikaw na. Sakit diri para mo na ta. Ah, para makita na kong view ba? Andaron sa nako ang motor be. Uy. Ako'y una be. Sakit re sakit. Ugaw ko ha. Nagbinabay na Magdinami ko. Ismog dito. Sige, patong di ayaw tamakin ang primera kay mulupad ka noon. Ismog dito. Bugni ha. Oh, dira ka guys. Sige, dire. Tangke man jud ka maugaw ko. Kasi katawa niya kay Boss. Ayaw Sa tabak ba? Imong tiil ba iyan na kay ba kuan. Oh, matong bata ba? Oh, dili man mo duha. Magtangke man jud mo duha. Ano? Duha. Ayaw mo sa Grace. Ikaw, oh. Kuha po di mo. Na. Okay ra ka di, Brad? Okay ra, Brad. Okay ra ko. Ikaw mo ka. Sa di na diyag dako na diya kay mao naman ay lawas ako. Dako kay kahawa be. Sumbako ta karon. Di na ako'y tangke. Ay mo sige gralis ban. Gipasakay na kay mong duha des tangke. Na. Kani oh. Hawa be, be, dako kay ka ba? Kay kabab. Dito ka sa luyo. Na, niipit ko diyo. Sige na, okay na di, Brad. Okay na, Brad. Okay na, Brad.